Ano pa na siyang kaagi karon? Maganing sa kababae nga nagbuyo sa Basak, Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Jessa. Okay, class, listen. I want to remind all of you for our first Friday Mass. I will give 20 extra points na ay attendance. I will assign somebody to do the attendance, okay? Jessa, ikaw may akong assignan. Okay, ma'am. Uy, Jess. Tanawa si Clifford. Sige, tanaw niyo. Ha? Clifford ba? Kana bang sakristan ba? Nayo. Dapat naman nag-classroom sa ato agod. Mao ba? Gwapo ba yan na siya, day? Gwapo gid siya, uy. Sige, gyud ka. Na, sige, tanaw ni mo ay. Risa, pagilom na kuno. Gamisa pa pa yun. Oops. Sorry, Lord. Day, bagay man di ay mong Clifford. Uy, gwapo siya. Nya, gwapasad ka. Parison gid mo, day. Sam, ganina ragit ka. Wala man ikaw may gikilit. Basta ni kayo naibog niya, ha? Hala, day, uy. Kinsa ba dili maibog ka ng Clifford? Nga gwapo kayo niya taas ug barog. Ay! Mura ka magdalibog tayo, uy. Hi. Hala. Day, klaro na gid nga ikaw may tuyo, ana. Pwede magkikila-ila ninyo? Sure. Ako si Sam. Kining ako amiga si Jessa. Ha? Ako din si Clifford. Ay, kailan ako si imong pangan. Uy, mo ba? Para magdili interesado si Jessa sa pagig-friends na ko. Ha? Palangkat sa uy. Hi. Hello. Friends na Jess, ha? Sure. Thank you, Jess, ha, nga nakiguban ka na ko. Wala kaso, uy. Doon naman kakaisultin ako. Jess, pwede ko manguyab ni mo? Clifford. Sorry, ha. Naibaw kong dali ra kayo. Pero, sa rason nga, ako pandugayon, di ba? Clifford, nagalitan ko sa ako ron na dungob. Hatagi na una ko kayon nga ako ningon na unaon pag-ayo, ha? Ay, ka pala ka, Jess. Wa mo sa kong magdali. Gusto na kong mahibaw kang daan sa kong feelings na mo. Salamat, Clifford. Unsa, day? Ala, nanguyab siya nimo. Ala, oy. Isa ba ang baba ni mo, uy? Unya, kamo na. Dili pa, uy. Ha? Ano man? Wala sa nakusog to. Mag-upabiya ka ayo. Hala, ha? Playing hard to get? Sige ka. Daghan ra ba kayong naibog anak ni Clifford? Tingali ba yung mawani ka? Sam, Mga ako pa nimo. Sugta na dayon siya. Gisugot ako ni mo? Yes! Uyong ka ta! Salamat, Jessa. Lipay kay ko ngayon mo na kong gisugot. tingali pa yung imo na kong pasakitan, ha? Pasakitan mo. Dili, uy. Dili na mahitabo. Isaan ako ni mo. Naliyaras panahon, babe, no? Sa una nga, high school pa ta. Iniguman sa school year. Nga tulog yung problema ang magpangita sa maestra aron mag-sign the clearance. Pero karon, taya nga itong problema kung asa kami trabaho. Maugit, babe. Mo ginigiingon nga adulting life is real. Basta isaad na ko nga, dili kita magkalagyo, ha? Nga nahira kita mangitag trabaho. Yes, babe. Huwag ikaw, ayaw lang ipagbuhay, ha? Promise na ko. Nahatagan kita kag maayong ugma. Thank you, babe. I love you too, babe. Unsa? Mularga ka sa gawas? Muna, babe. Namagod dito ang kong auntie. Di ako papasok. Pero nagsabot man dada ba? Nga dili ta mamiya din, eh. Babe, naibaw kong doon natin kasabutan. Pero, di ka gusto, anak. Mas dako og sweldo dito, kumpara din sa ato. Pero what if patental ka dito? Babe, di yung mahitabo, eh. Ikaw ang akong rason nga nung manimpahan ko dito. Gusto ko nga, kung doon na ako'y igong tinigom dito, magpakasal na tayo, inibalik na ko. Tanood? Oh, babe. Maong, please.
Salig ako, ha? Babe, O, sa mga sa oy. Nagita pa nagkatrabaho dito. Kaysa magsige kag standby din sa ato. Pagpaabot na rin mo uyab kung kano sa manawag di mo. pa. Gani ka mahibawag. Kamo kay magadayon. Napalabi karon ng gibati nimo. Pa, ni saad si Clifford na ako kung dili siya magpatintal dito. Ay sus. Abang adlaw nagdagan. Ayaw pala big salig anak. Kay daghan kay pwedeng mahitabo niya dito. Labi na nga wakas yang kiliran. Ay sus. Daghan na bas mga tentasyon. Pa. Ay, gusto si Papa. Dili mahimong mapaabot lang ko din sa bahay ko kano sa siya manawag. Pero kinahanglan nga ako sa i-prove ni Papa. Nga dako akong pagsalig ni Clifford ug dili siya magtinuang nako. Mangita akong trabaho. Pero mas dali ang tigom ni Clifford sa pagpakasalo niya namo pohon. Thank you, Lord. Kinadawat ako sa kong gi-applyan ng trabaho. Mayang nagmanawag si Clifford. Aron ako ipahibaw niya nga na anak ko'y trabaho din eh. Dili nga. Hello, babe. Babe, kumusta? Babe, na ako. Maong nakahigayin kong panawag ni mo. Babe, doon ako'y good news ni mo. Oh, what's up na, babe? Doon na ako'y trabaho. Uy, maong ba, babe? Wow, congrats! Thanks, babe. Babe, basin ba yung makakita kang lain diya, ha? Dili ka na mahitabo, no? Ikaw hinuon diha. Labang di na mahitabo, babe. Kay love kayo ka. I love you too, babe. Ay, kapuya, uy. Nabisi man ko. Isag na ko akong cellphone, babe. Oh, wala. Nanawag mo di siya. Wala ko matubag. Ay, maglisod na ginagabot among oras ta. Pila naman kaadlaw nga wa manawag si Clifford nako. Nangluod ka siya nako. Naunsa ka man ako eh. Sadigod kung wa na siya manawag nimo. Kana, kay wa na siya magparamdam. Nagpasabot lang na. Nga naa na siya lain dito. Ma. Ay, gusto na ni Ana, Jisa. Mao na. Ako pa nimo nak. Focus na ng imong trabaho eh. Sag dito. Pwede kang lalaki. Ma. Dahil, Jisa, dugay na ito nga makita. Ay, Maulagi, Sam. Kumusta naman ka, uy? ay okay na ko, oy. Ikaw, kumusta man ka? Ha? Nga naman di ay? Na naman di ay laing uyab si Clifford sa gawas, no? Pinoy rasad daw, nga nanarbaho dito. Mao ba? O, tingali mo, tingkipuli na ko. Ay, katuo bayagid ko ay, nga kamo nagyud, kay dugan na bayagid kaayo mo. Ako may gisayangan ninyo, uy. Di na lang ito maghiskot niya, Sam, uy. Basta ako, I'm already in the process of moving on. Jess, Si Sam, hindi ay ni. Hello? Jess, magkita tabi. Makoy lingaw god. Oh, sige pa. Timing sad kay off man ako. Day, sorry ha. Namaka ko nimo. Siya mo ay hinungdan nga nakikita ko nimo. Uy, sige man gud siya pamugos. Yes. Isa ilo ako. Inyo lang di kong gibuang. Day, naluoy man gud ko ni Clifford. Sige man gud siya hangyo. Yes, please. Magstorya ta. Hatagi kong chance ka maka-explain mo. Kung gusto kang magigsulti, kanang mingaw, dili din eh. Katigalig mahugog ko'y grado ko, dili ko magkapugong sang gibati. Kung baka sulti ko ni mong bati. Oh, Jess. Jess, basta ilo ako. Wala ko tuyo ang pasakitan ka. Wala mo tayo ah. Imo kong gihimong buang rin sige paabot ko karon sa kamanawag. Bisa magpahibaw ka nalang unta ka na nakita ang laing ni puli na ako pero wa. 2 weeks ko na paabot sa mga magatawag pero wa. Sakit kayo mong gibuhat na ako. Yes, basta ilo ako. Nabuhat to na ako. Tungod kay every time manawag ko ni mo, di mo ka matubag. Ang akong pagtuo nga, nakakita na kang laing.
Maong nangita kaglain. Aron matbangan ang imong sayop nga pagtuo. Nasayop na ko, Jis. Please. Atagi ko na ngayon. Isaan ako. Di ka masakitan pa. Mahal paghihapon kayo, di ka, Jis. Ikaw paghihapon. Clifford. Nagkapalig kit si Clifford. Then after a year, nagpakasal dayon mi. Nalipay pud ko kay makaingon kong mas ligo na gid mi karon. Sa pagkakaron, doon na may usa ka anak and mag 3 years old na this year. Dingin na lang ko to. Dagang salamat, RMN.